Wala na yung may. Ibili naman dito. Wala na basa. Basa. Hi guys, good morning guys. So, niinit na diri sa among bukid. Unya, mamulad ko sa gamay na mong humay. So, morning ni akong ilabulad guys. Kani, gamay. Yung mga siyam kagantang. Kani, muna ang humay ni Papa diri. Lepa. Muna among stock room. O, karing di amoy akong ilabulad. Kani akong ibulad guys. At ulan yung guyuron. Ay. Basa kayo. Yan guys, ato ni ibula darong mauga kay basa kayo. Nagkalisod. Ay. Nagmanok oh. Dumdum po dahil mga manukan niya pag ganit kabulad. Basta na ipayahad dayon na sila panuol. Agay. Ay, masangit. Wala pa matarong akong payahad kay gamay raman akong ibulad. Basta ni tarungon. Muna akong ibulad guys kay basa kay ni siyang sige mag-ulan kay tulo na kaadlaw sig ulan diri nya karon na niinit so ako ni hingaga og bulad kamay na lang mauga dili siya manurok. Muna na guys ato ana nang katagon harong mauga og dali kay gamay ra man na sa ato ra nipson. Hi guys, good morning guys. So naataron diri sa kalibunan guys na mulad ta og humay. So, kapon manuka. Kamuron pagitaon. Pagay pag humana tog katag ha. So, ayan guys, sumanatag katag sa atong humay nga gamay kaayo nya basa rin so nanimaho na jud siya og gamay kay nabuot man na sa sako mula man na nabulad. So inana jud na siya kinahanglan jud na siya namong ibulad guys kay aron dili siya manurok nya mabaho man na siya kay basa man nya mabuot man na sa sako. Grasya na guys kay abot na sa tracer ni Papa. Gitracer na kay ulan man so mo na siya nga tulo na kaadlaw ron mo sa pa na bulad kay karon pa man iinit. Nagmanok maghulat ta og mauga ni ang panik kay harong dili na siya manurok so mo jud ni siya dire mo jud ni siya ibulada usa na mo ipuson harong mo tinil siya kay ug basa siya among ipuson masayang jud ang humay so mo ni nga amo jud ibulad. Halag mauga rin yung panit rin mauga. Basta mabulad lang jud siya o kadali. So pasilong taron diri sa landong haron dili ta mo pagod, haron di po ta mapilog kabulad ng init. Wala na po'y manok oh. Kinahanglan jud na bantayan mo among binulad nga humay guys kay mahurot nas manok. Nya ithan pa jud kakaon mga usik. Sayang. Sumora na gamay ra gani na wala na siya kagantang siyam ra na kagantang akong gibulad guys. So kinahanglan namo nang ugahon harong nga mong hipuson dugay pa man na mo ipagaling harong mahimong bugas harong natay kanon. Sambiyaan kay init kay mainom kog tubig. Nauga-uga naman to gamay kay init man kayo. Agoy! Pa-music na slolo. Arong dali mauga atong binulad guys atong tamblingan. Na maudyo na mahitabo gi bantayan mahurot kini binulad diha ron. Unya ato na ni hipuson kay uga naman unya no. Medyo lagom jud siya pero may na lang kay niinit turong adlaw ato na ni puson kay basig mo ulan na puon niya kay mo ulan init ra ba diri sa bukid.
Daghan kayong salamat guys. Nauga na akong humay. So ayan guys, kung kinsa tong wala pa ka subscribe sa akong channel, please subscribe na akong channel guys. Daghan kayong salamat. Bye. Please subscribe my YouTube channel guys. So nagbulan ako diri sa init.